Mga wares, mayong adlaw, di ako ron sa Seafront. Susuroy ko dire, unya maligo po ko sa dagat. Ato ning suroyon dire. Saba kayo kay nag-construction man ko dire sa Gaisano Super Metro. Muna nga di kalikay ang saba. Kaning area ha din hingahawan, buhaton ni dinhig mini park, mini plaza man kuno. Under construction pa niya. Kaning pikas, Super Metro Gaisano. Siya. Karong adlaw hangin kay tanan. Pero maligo lang gyapon ta kay panagsara man ta kaligog dagat gud. Kanarang makabisita ko dire. Kay ito amang ko nagpuyo sa Cebu City unya. Kaning lugar dire, poblasyon Compostela dire mi ko na tao dire kung nagdako. Munang mobisita di ko pirmi dire sa akong igsoon sa akong mama. O kini mga steel beams nga nakita nato, part ni siya construction sa Super Metro. Supermarket mo ni siya. Pani mahuman murag tan-aw na ko ni gitarget ni nila up to December nga mahuman siya. Grabe kahangin o baod kayo. Grabe ka ba? Pero maligo gyapon ko.